Bak, Andres, kasano akong ngay. Muna pasarap kinyayo, sunapin nyo nayo. Kaputa sinsinibag mo, suri una umawn. Papautahan ka pa Andres ha. Nga kamot to yun. Pakay mo lang nun. Adi ko yung Bible yun, kawampay. Baka napukaw adi yun. Kisi sa banat to yan, napikas sa tayo sumaw. Doon sa idul-dulin mo ah. Ganda yun. Kisi sa mata nga itsurayong guard. Ano boy? Ano balita dyan engineer? Di pa tumawag ka niya mo? Hindi nga siguro nga tumawag ka dyan. Aldawin ni. Oo, mga rudon ah. Ay makadomingo ta, wala sa rerta. Kasano nga dyan? Adi ko yung Bible yun, kawampay. Baka napukaw adi yun. Kisi sa banat to yan, napikas sa tayo sumaw. Doon sa idul-dulin mo ah. Ganda yun. Kisi sa mata nga itsurayong guard. Luwar mo man! Dan sama di binali ko kami ng ko. Kisi sa banat. Nya tao eh. Kisi sa bam! Nagkapon na tao kin-engineer. Nay? Napunay lagi ta ito yun. Itat pa lang ah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pwede doon si Mark sa Ismail na di balbalya kin-engineer. Teka lang naman ah. Punid lang makaur-uran. Pigkupay ko lang mga damdama ato ng malim ko eh. Itag mo na anay o. Tadang ko ti pangayaw kinibagot ko. Kuwato, itag sa istat to. Ita adi suldo ta kinadi balbalin ta. Tano pares ti bingay. Itag mo nga ro din. Kikatabtima ko ni. Buglada pagtawiting. Bilangin nga nalag. Baka ba makuskusiting ka. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kano na pa yung tadataw eh? Hindi kalman lang. Malim, indagas na di balay. Hindi kalman pa gaya. Mapaidim lang yung tawag kanya ako. Napanat di sumungat. Di nagtagay tapay ko ma. Palubusan da ang ormay, tirabi imay. Kitampay, baka dapat nakasingit na. Nalaing ka eh. Utaki ka eh. Hindi kaya mga pagdalo sa ato. Makinis eh. Una yung boy. Nagkinis mo't yung nagkintamati ka din naman. Pinagamagamit tamit ha? Ito ni, GR4 Extreme Degree sir. Mahit nga pangikat ti ko ata, ti tumangkin nga grasa. Mabalay mo lang ang dilugan ko ha. Nagdalos ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay? Mahit ah. Nay, nagdalos sa kadena na nay. May cut pa iso nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Sama ko kuskusin. May cut no kan? Alam ni, nagdalos ni. Nagdalos ka pa iso nay. Kapit kanino motor ato eh? Kanyak ah. Kaya motor mo ay? Pahatak ko na kung pagbayad ko. Sayang ay. Nagdalas mo na natin sukat mo. Di ba alay, basta tumaray. Sa bagay ah. Nagkinis yun, nagsilingin na eh. Kung pa'y makita mo lang yung nakadagrasa na ah. Kita man eh. Pagagatangan nga ikasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin ang gurdura na may salang. Balay, basta pagbayad mo. Gurdura ito mga raw ta, gamitin mo di ka dinak. GR4 degree sir. Kita mo na eh. Magmayat buya na yan, dalos ni. Nagkinis na rin na eh. Palubusan da ang ormay, tirabi imay. Kitampay, baka dapat nakasingit na, nalaing ka eh. Utaki ka eh. Nagdagtangagkad ka doon, nalangan nga tatapay nga kusiting kamay. Yun na may umadyo ikuamot ah, awan tilugay. Okay. Sa Ismail, ano? Tagsang aributan na eh. Tag-isa-kisa nga red horse. Alaldawan tayo. Damdama ah. Girimit ka pa yung kinabakit mo ata no may bagbagana. Amok boy! Lagi tatin, basta matin mabaga kinibagat ko nga ka ah. Pain na ta. Nagapon na to kwartayaw. Adik kayo yaw. Adik nga ibagbagam. Kaya mong itimpak ka niya natin sa ngaribaw. Nagrigrigata mo nga pinagtartarbakwa natin, baka nakibigit di kain. Supay ah. Nagrigrigata mo yata nga nagsorbay. Nakapudpudot si papapanamay. Ore katingaan ti taltalon. Asakin may. Asakin? Naglinis mo ini sinugbito dyan minsan. Ata nga itsura niya, umuyog sorbay. Pag sorbay ate aday, mabalimpay. What?
Kisa ba nating ubingan? Apay, uli nakasting amin. Atik kamain. Hoy, agiti kasting itsura ay. Nagagat dati boy. Di ba boy? Gawin na. Dinukait mo, intayog padagtes nga talo, ta makita nung sino ti daduldulin na. Sigurado ka ba? Padagtis ka? Makapositive ka boy. Payawan titiwalam kanyak. Po Andres, nagbayag na agkad-kadwan. Adik ti arak, mabalimpay. Trag guys. Sus. Sigurado ni Manong Andres, mabutang ata. Tag-positive ata ka. Kisti sa banat tinga taong ba? Maramating ubingan. Positive na yung pagpagam. Kaya mo tubok tulam. Taguyong kamutin Manong Andres. Pulong ka kini Manang ka. Madi na pagbagan nga adik ha. Ni manang mo to eh, madi na pagbagan nga adik. Sikat lagi dahil. Pay makarek ka garad Manong Andres. Guilty kaya. Adik kaya boy. Boy, pigilan na boy. Batyak mapigilan sa lilik boy. Talaga di ka katibagin natin boy. Sige, madi ka nga pigilan. Pigilan na boy. Kaya may kulong boy. Kabisado kan Manong Andres. Badim kaya. Badim tupay kaya ni Manang. Eh na, pasalamat ka ta batyak puwat patol tubeng. Ah, nalakay ka na siguro. Diyan lang boy. Sige man boy. Sige man mga dong boy. Magandang kiding nga adik ko yun. Luga po. Aminin nyo gaminan Kapag naggapan na takita kwartayaw. Hanggang agdamdama gay, nukay mo matagkakwarta, trabaho kamit Una, tinga tambay ka na tambay. Bak, Dres. Oh, Dres. Ado kwarta ma. Ha, siguro sa tay sa di sorbin niya. Okay si Sabayo. Ato ila kwarta ti mapampansin nyo. Busak man lang na yun. Nangagman magana. Nagkapot ti sorbet. Siguro mamatikan. Kaya ngayon nga ipakipakita mata kwartam. Hamo nga ipakpakita, tabakadamdama o tangan da ka. Pangpangan na sama bak. Sapsapal ko ito pagutag ka. Mabayan tuluyan. So, problema pa yung ortat. Pay amo yung matag-surbayin. Di ba hanggang na kayo lang high school no? Wala ako ni Bintungan. Pura high school kami lang. Basta ato ti among matrabaho, mabiyag ka. Di ba boy? Uwi na boy, basta nagagit ka rin na diskarte ka. Nimno maday, saus. Maidip ka nga si Mumulaga. Amuyaw. Urikas na kayo. Idol kayo mit lang ka. Urikas ka sa no, amuyaw dumiskarte kan ado nga trabaho amuyaw. Kung una Bintong. Tulatin na kami. Na may met di aramid may. O rektam-tambay kami. Damat ti pagsapulam may. Ata, tika mayatan nga nangigo kanyang bentaw. Mabalinggod nga kumado kinanayin kanyayaw. Tama kasursurat ti diskarte. Kahit mo nga kumadwa kanya may. Seminar ka pa ilaki ni pananay. Nung naasak yung mamin nga pangananay. Kas kada salunan kinpunsunan. Mabalinay. Sigurado. Nalikag bisen. Lumo magkapay. Sige, basta legal. Aramida kamen. Nung nakumadwa ka kanya may. Dapat madimi susubdi jugali mo. Madimi kayo tayo nagaraw timan ha. Uwan Manong Andres. Agbalbaliw ako. Kahit kumot lang kami ti nasyat nga trabaho. Sige, no tati pagubrahan nito ako, isurod na ka. Sigurado ka ba? Uy! Sige ka raw. Tutal ka, kasinsin mo ni bakit ka. Tulungan ka. Agyaman ang garit kanyayo Sige ka raw, dagawin ako. Bak, Andres. Kasano ako nga eh. Muna pasarag kanyayo. Sunapin nyo na yo. Kaputa sinsinibaka mo. Suri una umawin. Papautahan ka pa Andres Nya ka mito yun. Kaya man lang nun. Pasog no, tenye. Sige ka men. Awisin tanto mo na suda Sekan tubara kini engineer. Tamay sarang umusuna. Paspasugnod man ay. Sige, titakan. Tanapag-gramit kini bakit ka. Bagam 5,000 lang Kanya isang ribaw. Tapang inom ta. Sa ba na Andres, sinadya mang kupit na ti, alalika ka na kung bakit na. Ito may isa, nagalistog pasog mo. Kaya bakto mo. Ang mga kaskarit, nag-sirsirik ti tao. Nalugi man Andres Tingnan 2,000 eh. Bonus ni engineer. Oh no!